Hello mga ka-listeners, mga ka-followers, maayong adlaw, mayong gabi kanatong tanan no. Kumusta? Karon din no atong ipadayon ang laing sumpay ning sugilanon ug sa dili pa day akong basahon ning naay pipila nga nag-comment no. Si Mami Bistak kanindot jud og mga drama lods amping kanunay. Salamat kayo no sa pagpaminaw no. Mami Bistak amping diha pirmi no ug kang Paul J. Manito. Yes, part 3 na din. Salamat idol. Wait ko to. Okay, salamat kayo no sa pagpaminaw no. Paul J. Manito, amping diha pirmi no. Og shout out dai ko kang ah, James Sabiro no. Amping diha pirmi idol sa pirminte di mong pagpaminaw no. Og kang Lance Zedman. Og sa tanan nga nasunod na rin dramahan no. Amping pirmi, salamat kayo sa inyong pagpaminaw. Og karon di ta maglangan ni ang sumpay ning bag-ong sugilanon nga sinuwat ni Generica Bidad. Nahisulat sa hangin. You're the eternal song inside my heart. Ilis ka na imong nurse, ha? Kay wa na'y batasan. Nawag tagan akong kwarta. O karon lang ni mahitabo nga siya ng imong nurse, papa. Ma'am Shane, unsa may kusa ni mo? Mga tana ka pa? Bastos kang pagka-nurse. Kuwang ka sa seminar, day. Unsay iyang sa nimo, Shin? Nagkainan ko gabi, papa. Unya, namaray ko og tubig niya. Pero wa ko tagda. Gikatawaan lang ko nilang duha ni Lando. Wala ba tasang bayhana? Ma'am, hubog na kagabi eh. Og dali tubig ang imong gipangayo. Magpapalit ka na ko gilim nung makahubog sa gawas. Ayaw pamakak! Dili ko mahimong mamakak, Ma'am Shane. Hubog ka? No! Dili pa pa, oy! Nakainom na ko og gamay pero dili kit ko hupog. Gawas. Pa! Ayaw ko. Ma'am Shane, gawas na lang. Palihog lang. Basi ko atakihon sa mga imong amahan. Maugid ka. Mas maayog ka sa ubang tao. Pero batik kag batasan ako nga imong anak. Sir Alejandro, ayaw lang padala sa batasan sa imong anak, ha? Naanad na ko ni Shin. O niya, unsa man? Gusto ka nga magawas sa bahay? Sige. Asa makagustong mo pondo? Dito. Sa luyo? Sa may kakahuyan? Oh. Bugnaw. Oo. O bitaw. Bugnaw gid hinuon didto. Ganahan sa gani ko didto. Presko ang hangin tungod sa landong sa kahoy. Adto ta. Okay, sir. Maayo naman din kang mag-drive sa imong wheelchair? Oops. Hinay lang, sir. Wow! Kanindot ng dili ipauli, oy. Oops. Ayaw paguluhon na niya na, Julia. Hindi ba himo nga mo palayo to sa mina sa Bulawan? Oh, tuod, no? Dili mahimo nga magpalayo ta ni Alejandro. Pero, gikapoy na ko sa pag-inartista, Franco. Naibaw ko. Pero di ta magpadaas kay nam. Importante na to ang kwarta. Okay. Uy, si Shane man kining nanawag. Nga naman ka, ha? Hello, Shane? Hello, ma. Kanasa man ka mapauli diri? Kasunod na adlaw, nanak ko diha. Sabay na hitabo, anong nanawag man ka, ha? Ta, lagot lang ko sa nurse nga bako. Nga naman. Kung sa may gibuhat sa nurse nga bago, ha? Akong gisugo, pero di masukot. Kung sa masay imong gisugo niya. Kuan, nagpakuha ako niya tubig ko, kay nalipong ko.
Unsa? Og nganong nalipong ka man? Nakainom ko og gamay. Nakainom ka? Unya nahibaw si Papa Alejandro nimo nga nakainom ka? Nisumbong man siya ni Papa. Unya, unsa may gisulti ni Papa nimo Alejandro? Magkalagot kaayo, Mama. Ako na hinunang gipagawas ni Papa sa iyang kwarto. Tungod na kay nahubog ka. Wa kay dadanan sa lalis kay hubog ka. Ma, tasag ka laban niya? Wa ko mulaban na itong babayahan na, Shane. Pero, bisan unsaon, wa kay dadanan kay nakainom ka lagi. Ma? Nahibaw gid ka ha, nga dili na ganahan ang imong amahan anang inom. Nagsupak-supak ka gyud. Naunsa man si Papa nimo? Tuwa. Missouri sa luyo. Sa may kakahuyan. Unsa? Tuwa si Papa nimo sa luyo? Nga ba nakurat ka man? Shane, sigurado gid ka nga tuwa sa luyo si Papa Alejandro nimo? O lagi ma, tuwa sila. Kidani hila na si Papa dito. Gigamit na ni Alejandro ang iyang electric wheelchair? O ma, og first time nga wa na mag-wild si Papa Alejandro sa iyang kwarto. Og mikawas na siya nga malinawon. Nakita na ko nga, gaan kayong iyang buot ni Helena, Mama. Oh, maayo noon. Aron dili ta masaba diha. Sige, bantayin lang ang lihok anang bag-ong nurse, ha? Bugnaw gid kaayo dinhi sa ilawom sa dakong kahoy, Sir Alejandro. Tanawa ang duyan. Oh. Naaman ang duyan, sir. Daan naman kaayo ni. Dili na ni mahimong lingkuran. Gitutukan niya maayo ang duyan nga pisi. Abi na ko. Og giputol na ni Julia. Imo din ang gipaputol niya? Siya ang gusto nga muputol og dili ako. Ha? Kang kinsa man din ang duyan, sir? Dugay na kanang maong duyan. Lagi. Mailamang yun nga daanan ni sir. Nahinumdum pa ko niya. Kinsa ang imong nahinumduman, Sir Alejandro? Sa among katabang sa una. Kinsa nga katabang, sir? Ako siyang gipahimuan anang maong duyan. Sir Alejandro? Ug nalipay siya. Si Mama Salas ang pong ipasabot. Nahinumdum na ko sa inosente niyang pahiyom. Unsay ngan sa inyong katabang, sir? Nalimot ko sa iyangan. Wa na ka mahinumdum sa ngan sa imong katabang? Oo. Daghan kami og katabang. Lahi siya sa uban. Pero unsa, Sir Alejandro? nalimot gid ko sa ngan sa maong katabang. Nganong nalimot man kasi ang ngan, sir? Gihimuan ko di mo siyag duyan. O niya, sa dakong kasayon,
Malimot kasi angan. Mahimo ba og biyaan ko nimo. Sige, sir. Nganong nalimot man siya sa pangalan ni Mama. Maliwa na gid niya sa Mama Salas. Tungod kay katabang ng niniya. Gibiyaan ni Helena si Papa sa ilam sa kakahuyan. May noon. Hoy! Uy, Shane? Sip-sip kay kasa? Shane, mahimo ba? Dili na ta mag-away. May nang mahipaw ka. Nga digit ko kanahan sa kortes imuhang naong. Oh. O, ano ko'y mahimo kon? Dili ka ganahan sa kortes ako now. Dili kayang imo lang naong ang dili ko ganahan. Ang tanan nimo. Gikan sa imong lihok o sa imong kasipsip. Oops. Excuse me. Dili man tingali ko sip-sip. Sipsip ka. Gusto kang masuod ni Papa Alejandro aron dili ka papahawaon niya. Ma'am Shane, trabaho lang ning ako. Nurse ko. Busa-buhaton gyud ako ang tanang butang nga makaayo sa akong pasyente. Gawas pa, nurse lang ko. Lain kong tao ninyo. Og bisag mag-unsa pa kog sip-sip, dili gihapon ko makadawat og bahin sa iyong katigayonan. Hilas kay kang manubagda. Kun hulmigas lang ko sa imong tan-aw, ma'am. Ayaw kumpiyansa. Kay mamaak sa draba ko. Panuway ka. Ang panuway, dunay sungay. Okay, wa mo ko'y sungay. Tao ko, Ma'am Shane. Oh, Ma'am Shin. Unsa man ha? Ako siyang gisakpa. Kay wa siya'y katungod nga manginsulto na ako, Lando. Oh, nga naman na. Nga na sige man ang mata ni mo, reklamo ka? kay bawa ka, Ma'am Shane. Ang taong managpa sa waysak, waysod ang utok. Buhi ang akong kamot, Lando. Ma'am, wa kay katungod mo pasakit ni Helena. Buhi ko. Ay! Wala ba kayo ng bayanan, Lando? Ako ang imong agawon. Ako ang angayan ni mo labanan. Ma'am Shin, mulaban ko nimo kung naa kas husto. Pero nagminaldita ka. Nanagpa ka. Igo talagang giluwa sa kaso. Ayaw ka bala ka, Ma'am. Dili ko mo reklamo sa mo pagsagpa na ako. Nahibaw ko nga, wa ka kasabot kung asa ka malugar. Hoy! Ayaw pa kinilasan na imo sinultihan, ha? Nurse ka lang! Ngano, ikaw, Ma'am. Unsa man ka? May nahuman ka na ba? Sa ako na obserbahan, nagsige ka pag-eskwela. Ngano ka, na? Ayaw kong insulto, ha? Kung dili ka gustong insultohon, ayaw sa panginsulto. Wa ba'y tudlo sa iyong eskwelahan sa elementarya ang panultihon nga ayaw buhata sa uban ang dili nimo gustong buhaton nila nimo? Hilas. Da. Surihin gil gyud siya nimo Helena. Pero kinahanglan magbantay ka. Kasi liputan ka na bayana. Spoiled siya nga wa sa lugar. Oh, nagsalig na kwartahan. Si Chuna na sa... Okay. Sige, biyaan na natin kalando. Ito na ako, Sir Alejandro. Hello? Pagkuwat. Wapag mo palin sa tumbay, Gyuta. Giapiki na siya siyang asawa. Kaluoy sapa. Pwiset ting bayhana ay. Karon pa ko magkasugat og babae nga kusog mo tubag nako. Pwiset siya. Kinahanglang mo layas ining baya ka na si Helena. Mubukal kid ang akong dugo sa kalakot nga magtanaw niya. Sir, dili pa ka masod sa bay? Giaway ka ni Shin.
Nag-hangover pa tingali siya, sir. Mao nga, init ang o. May hangover o ha. Wa gibatasan nga malulti ka ng babayhana. Nganong, uwa man na inyo madisiplina sa gamay pa, sir. Oh, Sorry, sir. Kuan. mahimo baga. Ipaduol ko nimo sa duyan nga nagbitay. Ha? Lisod na ang dahan. Kinahanglang i-manual ang akong wheelchair. Sige. Ako kang ipadool sa doyan. Naanakas dool sa doyan, sir. Oh. Kadugay na ining duyana. Bitaw, sir, no? Kinsa man ang nagbutang ana, sir? Ako. Di ba nga? Oo, tuod. Misulti ka naman dae nga ikaw. Sir? Mura og. Ug makita ko pa siya. Kinsang imong makita, Sir Alejandro? Si Kinsa, sir? gusto kong mahinumduman ang iyang nga. Pero unsa, sir? nganong nalimot man ko sa iyangan. Hinumdumi ang iyangan, sir. Ha? Soy, hinumdum ang iyang pangaan, sir. Nganong gusto ka man nga mahinumdum ko. Ha? Dugay na ang maong panahon. Nahinumdum ka nga ikinagpabutangan ng maong doyan para sa imong katabang. Unya, dili ka mahinumdum siyang pangaan. Dili gyud ko makahinumdum. Sige, sir. Ayaw na lang pugsa. Basta mas stress pa ka sa paghuna-una. Kalimti na lang ang maong katabang. Mahimo ba? Ibalik ko sa akong kwarto. Sir Alejandro. Oras na sab nga mo inom kasi mong tambal. Og oras na sab sa imong pagpahuway. Nalimtan na ni Sir Alejandro ang akong inahan. Buti pa sapot. Nga dili importante sa mga sama nila ang ilang katabang. Masalas. Sorry, ma. Nalimtan ka na sa imong first love. Unsa makaisulod nga panghitabo sa kinabuhi sa akong inahan. Dear Diary, nag-uol ko karong adlaw pa. Tungod kay kita na ni Sir Alejandro ang hininigugma. Matahom kaayo siya nga gigunitan sa kamot ni Sir Alejandro. Ang iyang mga mata masulti. Ang iyang pahiyom makadanig yun kasing-kasing. Wa ko makasabot sa akong gibati.
Mo na magkikumot nga akong kasing-kasing sa unang hikayon. Na nakita ko si Ma'am Vilma. Oh. Vilma? Demonyo ka ng agaon mo, Lando. Demonyo na! Ha? Gipatay niya si Vilma. Gipatay niya ang akong anak. Iyang gipatay si Vilma Santos. Sulag ba lang tingali kiningan nga Vilma nga sa gisuwat ni Mama Celas. Kun mao, Vilma di ay pangasawon ni Sir Alejandro. Oon sa mga kinasuwat sa sunod pahina. Dear Diary, ingon sa midagom ang langit para nako. Sa dihang gipropose o kasal si Sir Alejandro kang Ma'am Vilma sa mga atubangan. Midagan ko pa ingon sa mong higdaanan. Mito ang akong luha sa kasakit. Apan, nahibaw ko nga kutob lang ako sa paghilak. Isuwat ko na lang sa hangin ang akong pugma ni Sir Alejandro. Kasakit-kit sa kibatit ni Mama. Uy, katumanan na iyang kugma kang Sir Alejandro. Oh. Makamatay si Sir Alejandro. Sir Alejandro? Oo, man siya siyang higdaanan. Sir? Sa CR. Wasap siya din eh. Sir Alejandro? Sir Alejandro? Elena, Naasa sala si Sir Alejandro? Sir! Sir, wala ko kabantay ni mo diya sa sala pagpaingon ako sa imong kwarto. dito ko sa gawas. Kinsa man ang nagtabang ni mo pagpasakay sa mong wheelchair? Ako, Helena. Kabati ko ang bagting sa bill mga natasab ko. Salamat, Lando. Naghila ka, Helena? Ha? Wa man. Naghila ka? Gimingawan ako sa akong inahan, Sir Alejandro. Tawga siya. Panhiya. Ayaw na lang, sir. Okay naman kung ako lang siyang tawagan. Matulog sa gawas, sir, ha? Sir, unsa may buhaton nimo dinhi sa sala? Tawga si Julia. Ha? Katapusan na itong adlaw ron. Okay lang magpahimustag maayo. Ay, ikaw ba? Ay, ako't paghinangon. Ako ka lang, di ba, Julia? Siyempre. Uy, Nanawag man si Alejandro. uy, pasipatupag ako sa messenger. Dili, uy. Ako na siyang tubagon, ha? Hello? Ma'am Julia? Oh, Helena? Nga nanawag ka man? Busy pa ko sa seminar. Igo lang ko gisugo ni Sir Alejandro, ma'am. Nga patawagan ka. Unsa? Unsa may iyang toyo? Ipapangutan na lang niya kung hain ka na karon. Ha? Asa mo kuno ka mag-seminar karon, Ma'am Julia? Nga ni ako sa Cebu. Sa Cebu ko nagseminar. Kitawag na ko sa akong mga kauban, ha? Sige, bye. Julia, usap ka. Ha? Kanong Cebu ba lang yung gisulti? Unsa? Sa Palawan ang iyong seminar o dili sa Cebu? Panuway? Kuha na, pakita.
Pagitain lang og rason kung magkita mo ni Alejandro. Ha? Naunsa man sad ko, eh. Ganun nakapulti man dahin ko tinuod nga ni ako sa Cebu. Nga palawan man dahi ito'y among seminar nga maoy akong giingon. Gina. Relax lang. Musamot ka magduda si Alejandro ni mo kundi imo pa rin Tokyo. Pero, tingalig magduda siya. Ang dami na ning rason. Kung anong Cebu ang imong nasuti. Tawin na lang 2 ka adlaw ang inyong seminar sa Palawan. Mao nga milahos kini sa Cebu. Ano na? Okay. Magpalit na lang ko og regalo ni Alejandro og Shane din sa Cebu. Mas mayo pa. Himuan lang ni nga surprise ang pagpalit og regalo di sa Cebu. Okay? Nayapag naman ko, eh. Ito mo na. Ito mo na bati. Dayon tagpay mo, Spi. Putol ko na. Rangko. Sige, dara na ka na. Kuwa'y magkalupig mo sa kama. Ingon ana yun ang mga eksperyensyado. Cebu? Pero, Palawan pa yung giingon na nagseminar sila. Helena, Sir Alejandro? unsa may gisulti ni Julia? Tuwa pa siya sa Palawan, sir. Aw, Busy pa sa seminar. maayo. Kaluoy sa binini. Giilad man lang sa asawa. Mahimo ba nga magpahangin sa gawas? Sure, sir. Asa makagusto nga mo pondo? Sa duyan ni Silis. Ha? Nahinumdum na ko sangan sa akong katabang nga si Silis. Mao ba, sir? Sa Celes di ay ang ansi mo katabang nga gipahimuan ni Mugdoyan? Oo, siya si Silis. Sige, sir. Dado di kas doyan ni Celes. Oh, Sir, mahimog mangutana. unsa man na. Unsa may nakaaghat nimo nga himuan anang doyan si ang imong katabang nga si Celes. Buutan siya. Hilumon. Manggiulawon. Mauna ang batasan sa imong katabang? Oo. Lahi siya sa ubang katabang. Naara siya sa daplin. Pero maayo siyang motrabaho. Mao ba? O matahom siya. Atubang nako, Helena. Ha? Nga naman, Sir Alejandro. Atubang lang. Nga nung mituto ka na ako, sir. Ang imong mga mata. Ang imong ngabil. Nga naman day akong mata o ngabil, Sir Alejandro. Parihas mo og mata og ngabil ni Silis, Helena. Ha? Ikaw ang nakapahinumdum nako sa
sa iyangan. Sama nimo. Buutan usab si Silis. Ug malipayon kaayo siya nga gipahimuan ako siya og duyan. Sir, pwede umuatuon ako sa CR? Sige. Balik ka lang ko din. Nahinumdum na siya sa imungan, Masalas. Nahinumdum na siya. Importante sa day ka niya, ma. Nahinumdum na siya sa imong mga mata. Sa imong gabil, pinaagi na ako. Walang day ka mahibaw, ma. Nga nakita ka ni Sir Alejandro. Kung buhi pala ko takakaroon, ma. Malipay yun ka. Elena? Nagila ka? Lando? Nganong nagilag ka man din sa punuan sa kahoy? Kuan. Gipasakitan ka o sulti ni Sir Alejandro? Uy, Lando. Uy, labot sa paghilak sa Sir Alejandro. Unsa man di hinungdan sa mong pagilak? Kuan. Elena, higala ta, di ba? Oo. Kuan. Magasalik na sa imong sikreto dali nako. Lando, sorry. Dili pa na ako mahimong isulti ni mo ang akong gihilakan. Sige, ikaw good. Pero kung magkinahanglan ka og kasumpungan sa imong problema, ni arak ko. Naarak sa palipot. Andam ko nga mutabang sa ibang problema, Helena. Salamat, Lando. Pero, dili problema nga akong gihilakan. Ha? Nahinumdum lang ko sa akong inahan. Helena. Salamat, ha. Wow! Nindot kayong inyong eksena karon. Maramag si Romeo Juliet na nag-abot sa luyo sa bahay ni Juliet. Mo balik na ko ni Sir Lando. Ayaw na. Ma'am Shin, nagatiman si Helena sa mong amahan. Pasag di na siya ng mulakaw. Doon na lang ko'y gustong isulti ng bayahan na. Unsa man na, Ma'am Shane. Sige na, isulti na. Dili ko ganahan nimo. Uwa na ko'y mahimo ka na, Ma'am Shane. Dili usap ti ka mapugos nga magganahan ka na ako. Kanang kahit sa imong dilang dili na ko ganahan. Ma'am Shin, pasag di na siya. Sorry na lang, Ma'am Shane, ha? Kung dili ka ganahan na ako. Sorry, good. Excuse me. Og ikaw, Lando. Mo balik na ko sa akong trabaho. Ayaw na. Pasuguawin ako. Ha? Unsa man na? Hati ko pug ng sa akong kwarto. Na may katabang si Manang. O niya, ikaw may
hatod og mo timpla sa akong juice. Busy si Manang. Sige na, liyok na. Sa utok ni Bayana. Sir Alejandro? Oh, uy. Nakatupan din siya din sa iyong wheelchair. Ako na siyang bantayan. Saan ko lingkod ini? Oh. Ang duyan ni Mama. Anak ko diha. Oh. Nindot mo din nga magduyan-duyan din labas ang hangin ilawom sa kakahuyan. Hold me close and hold me fast. The magic spell you cast. This is love beyond roses. When you kiss me, heaven sighs and opens my eyes. Yan ang imong Diyos, Ma'am Shin. Musod ko, ha? Asam din ako ibutang ang imong Diyos, ma'am. Mayong pagbuminaw sa Lex Pinoy. Ma'am, pagtapis at intaw nagtualya, ma'am, uy, nagpa-display man ka. Yan na magmilingaw man ka. Kailan pa ka makakita tibok lawas sa papay? Mo gawas ako, ma'am. Ayaw una. Ma'am Shin, kung sabi gusto mo may tabo. Gusto lang kong magtanaw ka sa kung lawas o ay tapis. Dili, ma'am. Agkaunta ka. Ug bisan imong anak ka, dako ako respeto sa imong ama. Tanawa ko, Lando. Tatuki ko tang. Pagbaton og respeto sa imong kaugalingon, Ma'am Shin. Kibaho ka, ma'am. Ano imong gibuhat kapag ladlad sa imong lawas sa kong atubangan? Nakapasamuta sa kaubos sa kapagtanaw nimo. Ayaw kong insulto, ha? Kagusto ka ba insultuhan? Taro ka na pagkababae nimo, ma'am. Unsa naman mo mga batan-on karon? Ina naman ang iuran-uran ka na inyong lawas sa hubo. Nga naman di ay. Ba't ba kong lawas? Indot kang lawas, ma'am. Why question, anak? Pero wa ni mo hatagi og bili ang imong lawas. Kibaw ka, Ma'am Shin. Kami mga lalaki, di ni ganahang mo seryoso sa babae na mag-una-una na mo. Wa nilami. Maganahan ng babae nga, magdasod bis pagkuha. To the challenge. Kung manghilabot man may og babae nga mag-una-una, amo nang una-unaon nga wa mi tulubagon. Turn off kayo na ko ang babae nga manintal, ma'am. Publi ko. Ubos ra ko nimo. Pero di may tabo nga musod ko anang impernong kinabuhi nga pasudla ni mo na ako. Pero, Ma'am Shin, ato na lang sa lain panghagad ang imong lawas. Sabat pa rin nabuak sa suot sa bahay. Oh, Lando? Lando, naunsa ka? Paita ni makagawang taog paningon eh. Oh, si Shane ang imong kontra? Oh. Nagtuoting na lang siya nga madako niya. Kaya giunsa mo sa kaniya? Nagminaldita ba siya nimo? Oh. Gawa sa pagpinalita, nanintal pa yun. Unsi? Oh. Oh. Hala. Wala siya makapugong siya gusto ni mo. Naibawan ko ba nga, taliping na lang iyan ako. Gwapo manggod ka. Mao na. Sana ni mo kay gwapo ka.
Gwapo bagot ko. Gwapo ka, uy. Nahibuong bitaw ko kung nga nagibiyaan kasi mong asawa. Oh, sorry. Dili na ito mag-iskot og mga bati, uy. Mas ganahan og daghang kwarta si Chuna. Mao ba? Kwartahan day kaayo ang lalaki nga iyang giubanan? Oh, kwarta. Inya, nganong iya pa mang ibaligya ang inyong bayo og yuta? Aron tingali, wa na siya balikan pa din. Libugas na rin mong asawa, uy. Maayo ka ni kay wa ka makunaonas paggukod nila. Di ko mugukod sa mga tao nga wa na gusto na ko, Helena. Ang ako, kawas pa. Wala ko'y gugma sa kawasawa. Ha? Sa adlaw nga may biya siya nako, nawagtang sab ang ako respeto o pagmahal niya. Pero, kung mo balik siya rin mga yung pasaylo ni mo, pabalik ko ni mo? Dili na. Ha? Mauna rason, gusto na kong mahalin ang among bayog yuta. Aron wa na si balikan pa nako. Oh. Excuse me, Halando. Nakamata si Sir Alejandro. Ay, nara na diha siya sa kakahuyan. Doon sa duyan. Oh, diha ka una, ha? Sir? Nagkuha ko si mong tubig. Abi na ko, nawa ka na. Nga nagot ang mawa mo po, sir. Samtang magkinahayan ka pa sa akong pag-atiman, niaragid ko. Taak ka na ba dintong dapita? Wa pa ko makataak diha, Sir Alejandro. Mao ka na diha ang karaang kabin sa mga katabang. Ha? Gilain sa akong amahan ang katulganan sa mga katabang. Oo. Naadiha ang ilang kwarto ni... sa imong katabang nga si Celeste? Oo. Naapaman gani tingali ang uban niyang butang. Human ka na ipadlak. Mao ba? Nganong wa naman ang inyong gamita, sir? Adunay dili maayong panghitabo dihang dapita. Busa, wa na'y gitugutan nga muduol diha. Mao ba, sir? Mahimo ba nga? Ihatod na ko nimo sa akong kwarto. Oo, sir. Di kasi mong kwarto. Aron makapahuay kong padayon. Hello, ma. Ipandam sa mga katabang ang akong kwarto. Yes, ma. Naunsa ka? Mura man kag gisapot. Wa lang. Naglagot akong lando, ma. Ano man? Lalimin ka? Naliko ko niya kalit siyang misud, ma. Nagpakaroon ingnon nga naghatod og juice. Kabastos ko daan ang tawhana. Magkalagot din kaayo, ma. Bastos din tawhana. Karon lang na siya. Ayaw nagpanaktahan. Yes, ma. Sige. Hapon na kumuha na diha. Yes, ma. Bye. Karon kang landuha ka. Ginsulto ko nimo. Wes, mawad-an ka trabaho. May kaugaling katulganan di ang mga katabang ngayon ni Sir Alejandro. Ma, excited ako makakita sa imong mga butang. Unsa kay imong style sa mga sinina, no? Pero, klaro kayo nga gwapa ka. Kaya, mauman ang nakita ni Sir Alejandro nimo. Dili na. Naibaw na ba ka? Sa unsa? Mupauli na di ko na si Ma'am Julia karong hapon. Mao ba? Mausab-usab ang timplad na sa hangin ini. Betaw. Pero ay, dawato na lang nato nga
Mawa na silang atong mga agkahon, uy. Oh, Sige. Mubalik ko na ko sa akong trabaho sa garden. ayaw na, Lando. Nahibaw ba ka nga may bayis mga katabang diya sa luyos kakahuyan? Oh, pero hindi na paduulan ni Ma'am Julia o Sir Alejandro. Ha? Nga naman? Wasap ko mahibaw. Basta kay sa akong pagsudin gidid-an ko sa pagduulan ng dapita. Nga no ka, no? Matod pa ni Manang nga doon ako no'y gipatay diha. Unsa? Kinsa man? Wasap ko mahibaw. Basta mahadlok sila nga buduulan ng dapita. Mao ba? Ug ikaw, ayun na lang pagduol diha. Para di ka makasabaan ni Ma'am Julia. Mangandam na lang ito sa pagpauli ni Ma'am Julia. Mag-meeting ra ba kuno dayon na siya sa mga katabang kung muabot na. Mag-meeting giti ay. Unsa man mong nibilin din Why nagligoy-ligoy sa trabaho? Ikaw, Lando. Unsa man ang gibuhat nimo sa akong anak? Oh. May dautan kang gitinguha ni Shane, unsa? Nganong misud ka man sa iyang kwarto, samtang naligo siya? Oh, Ma'am. Bastos ka! Ma'am, mahimo mo rason. Hilom! Wala ko makaayon sa imong mga ipangbuhat, ha, Lando? May abuso ka na. Ang akong anak nga batanon pa ang imong target. Abi ka gibiyaan ka naman sa imong asawa. Dili tinuod ang gipasang ilisyon ako, ma'am. Unsay dili tinuod? Nakakita si Manang sa imong pagkuta og juice. Nag-imbis ka sa baso ug mibiya ka sa kusina. Pero ikaw ang... Ayaw pagsapaw! Napasumangit pa ka nga hatdan ko ni mong juice. Mo nga misod ka sa kwarto. Unya, naatan ko ni mo nga naghubo ko nga migawa sa banyo. Bastos kay ka. Gusto ko ni mong hikapon. Mo nga kilabay na ko ni mo ang juice nga imong da. Madam, baka ka na yung gisulti. Dili... Layas! Karon dayon, Lando! Ma'am Julia. Ang mulaban ni Lando. Pamutos og layas uban niya. Shin, bakoy ang gisulti. What? Ngano ka tong ako mang bakwion? Nga mahadlok man kong mamaka. Layas na, Lando. Layas na! Dili ko gusto og katabang nga manyakis. Ma'am, dakong sayop ang pagtuon nimo sa gipasangil nako anang imong anak ka palahubog. Ayaw na lang kong pamakaklando. Magkasa ka ni Lord, Ana. Ang kuna na lang nga may pagnanasa ka na ako. Bisan gamay, Ma'am Shin. Wa ko'y gusto nimo. Kipraning ka. Nahibaw ko, oy! Kimingaw kasi mong asawa. Mong ako ang gusto ni mong kuanon. Dakong sayo pining imong gibuhat, Ma'am Julia. Ha! Otro ka pa! Kung naluoy ka sa manyakis. Hala! Layas! Layas, Helena! Mga ka-listeners, mga ka-followers, unsa kay sunod nga mahitabo og sunda ang uban pang sumpay ning bag-ong sugilanon nga sinuwat ni Generica Bidad. Nahisulat sa hangin. O palihog day ko no og subscribe sa akong YouTube channel. Daghang kayong salamat sa inyong pagkanunayong pagpaminaw.